Mga igsuon, ani anak kita karon sa ikakatloag usa nga Domingo sulod sa tuig. Kining bahina sa Ebanghelyo ni San Lucas, gigamit alang sa bendisyon sa usa ka simbahan o sa tinuig nga pagsaulog ni adtong hitabua. Ang mga Katoliko naanad sa dapit nga ilang simbahan sa paghingalan niini nga balay sa Dios. Ang sugilanon mahitungod ni Zaqueo, nagtudlo kanato sa tinuod nga kahulugan ni adtong tituluha. Ang balay sa simbahan, mao ang balay sa Dios. Diha lamang kun ang katilingban nga makatapok didto, maoy usa ka katilingban nga kanunay gitawag ngadto sa pagkausab, pinaagi sa pagsinati sa presensya, diha kanila sa lamesa. Wala ikasulat nga may higayon nga si Jesus nagbalibad sa usa ka pagdapit sa pagpakigambit sa kalanon ug ilimnon. Niining higayuna, nagdapit siya sa iyang kaugalingon. Labing kahibulungan nga sa taliwala sa usa ka syudad, tinuod nga magtutuo, iyang gipili ang balay sa usa ka sinalikway. Apan kining sinalikway, naningkamot pag-ayo sa pagtanaw kang Jesus. Ang lamisa maoy usa ka linain nga dapit sa pagkausab ug pagpakighiuli. Diha sa pagpakigambit sa kalanon ug ilimnon, uban sa tinubdan sa tanang kinabuhi. Si Zaqueo miabot sa pagkaamgo sa iyang kaugalingong sala, labaw kay sa iyang kaugalingon nga pagsusi sa iyang konsensya. Sa ingon niini, ang kaluwasan miabot sa iyang balay, ug ingon man sa atoa. Sa tiyon ay itong paghalang, pagkadagan sa anihon, pagkanihit sa mga nganikaron. Hatagan unta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaaka ninyo. Ngigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala
akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kalooy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa amahan, nawata ka mo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangguno, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, bihas na himayan sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan, ang tibuok kalibutan daw usa lamang kalugas nga balas. May gibug-aton nga lugos gani makapalihok sa mga timbangan. Usa katulo sa yamog diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa. Apan maluluyon ka sa tagsa-tagsa, wala nimo tagda ang among mga sala, o gihatagan mo kami og panahon sa paghinulsol. Gihigugma mo ang tanan nga ania, wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kung wala ka pa nimo kinihigugmaa, una sa tanan, wala unta kini nimo himua. Unsa uman paglungtad sa bisan unsa, kun dili ikaw magbuot niini. Unsaon pagpadayon niini, kun wala pa nimo kini buhata. Nagtugot ikaw niining tanan nga maania kini, o Ginoo. Tungod kay kini imuhaman o gihigugma nimo ang tanang mga buhi. Ang imong espiritu nga dili mamatay anaa sa tagsa-tagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Daikon ko ang inungalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daikon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, Dios, ug hari ko. Daikon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daikon ko ikaw, ug himayawon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daikon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamat kanimo, Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong butang mga alagad.
Mahiskuta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian. Ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom. Sa akong hari ug akong Dios, ang Ginoo matinumanon diya sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga nagapukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nag-ampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbaw niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy og hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasinunggan tungod kaninyo og kamo tungod kaniya, pinaagi sa grasya sa atong Dios og sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigong kanato aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuhui bisag gipasikad pa kini sa tagna ug sa wali ug sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho. Ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Sakeo, nga pangulo sa mga kubrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kon kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana.
Sa pag-abot na ni Jesus nitong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, Sir, paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. So Jesus mingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan nining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay usa ka istorya nga tinuod gyud nga nahitabo sa usa ka pari. Pero dili ni siya taga dinhi. Bisaya hinuon ni siya pero dili sa atong probinsya. Ang nahitabo nga dugay ng panahon kung nakahinumdum mo sa una mauton pa kay atong mga kadalanan. Ingon usab niya na ang sitwasyon sa ila. Ang mga taytayan dili pa konkreto, gipanghimo pa og mga kahoy o gani ang uban ginabas pa nga mga lubi o bisag punuan sa lubi nga ibabag diha aron makalatay. Ug ang ilang pamaagi sa sakyanan dili pa 4 wheels kun dili kana pang mga motorcycle katupag yung mga karaan. Unya usa ka higayon ni ana samtang nagpadung ang maong pari sa usa ka baryo aron pagmisa. Siyarang usa unya murag disturbo kayang hunahuna nga sa paglatay pa niya niadtong maong taytayan nasipyat man gyud. Di nahuog siya dito sa sapa. May manggani kay way nakakita. Unya dili kayo lawm ang maong sapa pag ibabaw sa tuhod ra siguro. Unya di pud kayo habog ang taytayan kay pila ra man lagi gahom anang mga lubi nga pinutol. Unya diha may nakalabay nga mga tao, "Uy, Father, naon sa man ka nganong naa man ka ana?" Pawa sa hilas minsan naghugas ako sa ahong motor. Arong di siya mahibaw-an nga nahog. Mga igsuon ginaingon nga lisod ang pagkatkat, lisod ang pagsaka, labi na og tungason kaayo. Apan mas makahahadlok og lisod usab ang pagkanaog niya ng imong gisak-an tungod kay inig kanaog nimo mogamit kag kusog, mogamit kag mga paningkamot aron ang imong pagkanaog dili ka maslide o dili ka madumog, dili ka mahog gayud ngadtog diretso. Mogamit ka sa imong mga joints ug ginaingon nga you have to put a lot of stress inig kanaog na nimo. Tinuod usab kini diha sa tong kinabuhi. Nining kalibutana. Maningkamot ta sa pagsaka og katkat sa hagdanan sa kalampusan. Mugasto ta og mugahin kitag daghan sa atong panahon sa atong mga katigayunan aron lamang sa pagpaningkamot aron makaabot ta ngadto sa taas. Apan kun tuan na ta sa taas, walay gusto nato nga munaog tungod kay kuyaw kini, sakit ug makauulaw. Dili katinga nga kadaghanan makadungog ta og mga inila og mga gamhanang mga tao nga mupili na lang sila sa drugas. O di ba magpakamatay, mag-suicide na lang aron lamang makalingkawas sa kaulaw sa ilang kapakyasan o kapildihan. O diha sa atong istorya, ang pari sa atong istorya wala gani mo angkon nga nahog siya dito sa tulay. Usahay ingon ana ang atong kinaiha. Ang istorya ni Sakeo diha sa atong ebanghelyo may usa ka sambingay nga nagalihok. A parable of action. Gamay siya nga tao apan usas siya sa mga kadagkuan sa kubrador sa buhis. Nahimo siyang adunahan ug nahimo siyang
usa sa mga gamhanan, mga dako-dako niadtong mga kubrador sa buhis. Usa ka tawo nga bantugang mukatkat dili lang sa kahoy, kundi hasta usab sa ang-ang sa hagdanan diha sa katilingban. Kanang gitawag nato og social ladder. Sa tibuok niyang kinabuhi naningkamot siya nga makaabot sa kinatasan ug diha sa proseso nahanaw niya ang gugma, ang pakiguban sa iyang pamilya ug sa iyang mga higala. Nahimo siyang pinakagikasilagan ug dili malipayong tao diha sa ilang dapit. Sa dihang milabay sa Hesus ug paghangad niya sa kahoy nga si Kumoro, wala niya makita ang kaadunahan ug kagamhanan ni Sakeo, kundili ang iyang nakitaan ag nag-inusarang kagamay nga naningkamot sa pagpabilin diha sa taas sa kahoy, nga nakigbisog nga walay nahitabo ug gibati niya ang kakapoy kahadlok ug wala siya magmalipayon. Ug unya nadungog niya ang nindot kaayo ug makahupay nga mga pulong gikan gayud sa baba ni Hesus sa iyang pag-ingon, kanaog dayon sa keyo kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Mga igsoon, kining mga pulunga nakapabuka sa iyang mga mata sa kawalay hinungdan sa pagpaningkamot nga magpabilin siya didto sa taas sa iyang kahimtang. Dili susama sa mga katawhan nga anaa na sa taas, si Sakeo malipayon kaayo nga nanaog, nga nakaamgo nga aduna pay mas makahuluganon, nga makagana sa kinabuhi dinhi sa ubos, uban sa iyang pamilya ug uban sa iyang mga higala. Ug labaw sa tanan, natrilingan siya ug naghinam-hinam siyang naghuna-huna ni Hesus nga misulti kaniya nga muadto siya sa iyang balay niya ng adlaw. Sa iyang pagkanaog sa ubos, nakaplagan niya ang kahupayan ug kalinaw sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Ang istorya ni Sakeo adunay pagkabinali, kanang gitawag nato og paradox. Wa man gyud binisaya og paradox, basta kay binali og isulti nimo na dili na maoybot ipasabot. Misakas niya sa kahoy tungod kay gusto siyang makakita ni Hesus nga moagi na itong dalana. Apan sa pagkatinuod, mao na ni ang paradox. Si Hesus maoy gusto nga makakita kaniya. Maoy nangita kaniya. Maoy hinungdan nga si Hesus mingon kaniya, adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Mihukom siya nga kinahanglan gayod nga moadto siya sa balay sa usa ka makasasala aron sa pagpangita og pagluwas sa karnero nga nawala. Ikaduha, iyang giabi-abi o gidawat sa Hesus sa iyang balay, apan sa pagkatinuod, mao na ni ang binali. Si Hesus maoy midawat kaniya pagbalik ngadto sa mahigugmaong mga bukton sa atong Ginoo. Ug sa katapusan sa dihang misaad siya sa paghatag sa katunga sa iyang katigayunan ngadto sa mga kabos, wala kini makapawagtang sa iyang mga katigayunan, kundili miabli kini sa iyang kasing-kasing aron sa pagdawat sa tinuod ug walay katapusang bahandi sa gingharian sa Ginoo nga mao ang pagpasaylo bag-ong kinabuhi, tinuod nga kalipay ug kaluwasan nga wala gyoy katapusan. Sa pagkaamgo sa gidak-on sa grasya sa Ginoo nga mipuno sa kasing-kasing ni Sakeo, uban sa tumang kalipay ug tumang pagpasalamat nga nagdala kaniya ngadto sa pagkamanggihatago, nakahukom siya siyang pag-ingon, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Mihatag si Sakeo kanato mga igsuon sa labing maanindot nga panig-ingnan sa Kristohanong birtud o hiyas sa pagpaubos, pagpasalamat ug pagkamanggihatagon. Sa tumang pagpaubos, si Sakeo midawat sa iyang kasalanan o kakulangan. O tinud-anay gayod siya nga nagabasol niini. O misaad pa gani siya sa pag-uli, umingon, og ako nakalimbong kang bisan kinsa ulian ko siyag upat kapilo. Imbis iyang panghimaruoton, si Sakeo, si Hesus may pakita sa iyang kaluoy o paghigugma ngadto kaniya. O sa kadaghan sa mga tao sa bagang duot nga gusto og nagsunod kang Hesus, iyaha pagayod nga gipangita sa si Sakeo og iyang gisangpit ang iyang ngalan.
Mga igsuon, ang gugma og pasaylo ngayang nadawat gikan kang Hesus maoy nagahimo kaniyang sobrang mapasalamaton og pagdawat niya kang Hesus ngadto sa iyang balay uban sa dakong pagsadya og kalipay. Ug kining maong pagpasalamat nagdala kaniya ngadto sa pagkamanggihatagon, generosity. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Kining tulo ka mga bertud o hiyas nga gipakita ni Sakeo kinahanglan manaa kanunay kanato sa atong panagtapok ug sa atong pagsaulog sa santos nga misa. Katong timan-an nga diha sa pagsugod ug nagasugod kita sa rito sa pagpangayo ug pagpasaylo, the penitential rite. Mao kini ang panahon nga ang Ginoo nagtawag kanato dali kanaog dayon ni anang kahoy sa garbo ug pagpakasala. Mabitaw nga inigingon sa pari maghinulsol kita sa atong mga sala dili ta mudritso mupos patag gamay aron sa paghinulsol unya atong ibungat ang atong paghinulsol pagpangayog pasaylo. Nagakumpisal ako o di ba ka kantahon ritso pinawi kay lami man ipangayog pasaylo ning mukanta. Busa nagpaubos kita sa atong kaugalingon ug nangayo sa pasaylo ug kaluoy sa Ginoo. Kining maong lihok sa pagpaubos naghimo kanatong angayan sa pagsaulog nining balaang kasuulugan. Kay mingon man ang unang sulat ni San Pedro, kay kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Dugang paniana ang santos nga misa maoy kinatas ang gasa sa Dios kanato, ang makaluluwas ug mahigugmaong presensya ni Jesus. Ug tukma gayud kini nga gitawag nato og Eucharistia, ang boti pasabot pagpasalamat. Tungod kay mao kini ang kinamaayuhang paagi sa pagpadayag sa atong pagpasalamat sa Dios sa tanan niyang mga gasa nga gihatag kanato ug atong nadawat. Si Santa Teresa na puno sa kaayo sa Ginoo ug nangutana sa Ginoo, unsaon man nako pagpasalamat kanimo Ginoo? Ug mitubag ang Ginoo, tambong ug usa ka misa, igo na sa imong pagpasalamat kanako. Mga igsoon, ang kinanindutan nga paagi sa pagtubag sa kamanggihatagon sa Ginoo mao ang atong kaugalingong pagkamanggihatagon bisan tuod og limitado ta. Sama ni Sakeo, makahimo usab unta kita sa pagpaambit nga manggihatagon sa atong mga panalangin o grasya ngadto sa mga nagkinahanglan. Mao nga sa matagtapos nato sa misa ang pari moingon, tapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. The Mass is ended, go in peace. Mao kana ang atong misyon. Nagpadala siya kanato ngadto sa usa ka misyon. Kay unsay atong nadawat dinhi sa santos nga misa, ang kadako sa gugma sa Ginoo, ang pasaylo ug ang kamanggihatagon. Kinahanglan atuwa usab kining ipaambit ngadto sa uban. Pagpasaylo sa uban, ang paghigugma sa uban, ang pagdala sa kalinaw ngadto sa uban ug ang pagkamanggihatagon. Sa atong pagmaton ining tulo ka bertud o hiyas, ang pagpaubos, pagpasalamat ug pagkamanggihatagon, makalaom kita nga makadungog sa Psalms house. Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. Hinaot pa unta. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kiniya samahan, pinaagi kanina nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo,
ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa maong tigom taliwala sa atong Ginoo ug kang Sakeyo, atong nakita ang tinuod nga kaluoy nga maoy labing halawom nga tinubdan sa hustisya. Magampo kitang mga makasasala alang sa mga makasasala, pero himuon nato ang atong pag-ampo karong adlaw ug ipahayag nga malaumon ug masaligon kita sa Dios nung kaluoy ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagdawat sa mahinangpon niadto nangita sa kapasayloan ug kalinaw sulod sa kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Nga gatong mga nagdumala ug mapatigayon ug industriya nga mamahimong manggihatagon ug magmakiangayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga makasasala makabig pagbalik ngadto sa sakramento sa pagkumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Nga kita magmapasalamaton alang sa grasya sa pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristiyanos mayusa diha sa pagpanglimbasog ug makabot ang hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios tiyupilo kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay uban sa Dios sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang higayon ug panahon, ang imong anak nagpadayag kanamo sa katapusang pakigbisog taliwala sa maayo ug dawtan. Hinaut-unta nga kining pag-ampo makahatag kanamo og kadasig ug tabangi kami sa paglahutay sa pagkamaayo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ang tanawin sa basit ng mga santos at Mangigsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya. Pinagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoong imo siban sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente mga bispo sa mga kaparian, mga madres, mga diakon sa alagad sa imong simbahan. Inomdumi sab ang imong mga anak katong mga kalag katong ipanungdan karon. Ulo sab katong way na inomdum kanila. Nga malaumon mabanhaw sila ug kantanan nga matsa diha sa imong kaluoy. Dada silang tiyanan sa pagsulong sa kayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhin tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang nga nakatuman kanunay sa himong kabubuto latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw maday gud amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gituduan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa maghiusa kita sa pagingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginigsunay, ang panagdait manaa kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, nagahatag ikaw kanamo sulod nining Eukaristiya ug bag-ong kalauman. Himua nga ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Lingkod ka diyo. Atong daygon ug pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Salamat usab kang Father Dodong ay nag-una sa atong Santos nga misa, inubanan ni Monsignor Ori sa atong choir sa CWL nga nag-una sa pagdala sa mga halad. Salamat kay ninyo sa atong altar servers, mga lay ministers, pakpakan ato silang tanan. Magpasalamat usab ako mga igsuon sa atong Cemetery Commission, pinanguluhan ni Brother Peter Rania tungod sa ilahang pagpahiluna sa atong mga sementeryo, sa atong pagsaulog sa kalag-kalag ug sa adlaw sa mga santos, ato silang daygon og pasalamatan. Salamat sa mga pulis, sa mga barangay tanod, sa mga traffic enforcers, no, sa ilahang pagpahiluna sa atong agianan, ato silang pakpakan. Ako boto sa magpasalamat sa atong mga sakop sa Josephinians o sa mga taga San Jose. Sila ang nagdugang nato og pandong diri sa atong atubangan, no? Salamat kay nila. Unya karong adlaw usab sila mo mag-una sa atong food relief operations. Muadto sila sa lungsod sa Katigbian. Mubalik sila ni Father Danny Maniwan. Kay mao ba na ilang founder sa mga Josephinians, no? So tuaman si Father Danny ngadto sa Katigbian, ilang hatdan sa atong mga food relief operations. Unya kanang maadto pud sila sa lungsod sa Balilihan, kay ang lungsod sa Balilihan wala pa nato matagai, mao nga taga San Jose o mga Josephinians, atos lang pakpakan o pasalamatan. Magpasalamat usab ako mga igsuon sa JATSI, no? Ang atong arastri sa Hagna Pier tungod sa ilahang pagtabang sa pagdawat sa mga food relief gikan sa siyudad sa Butuan, no? So tabang sila ayo sa pagpanghakot. So atong pasalamatan ang taga JATSI. Mga special announcements mga igsuon, ang atong misa sa PPA sa pier wala gihapon karon Domingo ha. So palihog pay balo ang inyong mga kaubanan sa balay nga walay misa didto anhilang sila mosimba
natay alas 8 karong buntag, unya sa hapon usab alas 5. Unya adunay misa sa Laka ug Buyog karong adlaw, alas 8 ug alas 10. Adto dito himuon usab ang pagpamindita sa mga patay sa ilahang sementeryo. Laing pahibalo, importante kaayo ang atong mga kaparian sa diocese sa Talibon, maghimo sa ilang clergy annual retreat, no? Kada tuig man kinahimuon, no, adto sa Cebu. So magsugod karong mularga kami November 4, Monday, ug mapuhon sa hapon. Unya mo balik ang inyong mga pari sa Biyernes na puhon, no? So sunod nining mga adlaw, labi na gyud sa Martes, Miyerkules ug Huwebes ug Biyernes sa matag buntag, wala kitay santos nga misa dinhi sa ato ang lungsod kay wala may mga pari. Pero ana kitay kasaulugan mao nga kadtong mga manimbahay gyud og alas 6, anhiya po mo dinhi kay naatay kasaulugan sa pulong. Kinsa man ang mangulo, si Reverend Viodor, no? Kailangan mo seminaryan Buds, nahimo na siyang diakono, no? Duol na kaayo na lang pila ka bulan na lang mapari na siya. Pero katong seminarista nga tigtabang nato si Viodor, diakono na. So siya ang mag-lead sa ato ang inadlaw-adlaw alas 6 gyud na kasalugan sa pulong. So the choir will be here, adunay pagpangalawat, adunay pagpaambit sa pulong, no? Pero kana siya gitawag og dry mass, dili pa gyud siya complete mass, no? So kasaulugan sa pulong lang. So ayaw mo kahadlok, ay mo kabalaka kay naa si Reverend, dili na siya Viodor karon, giusab na iyang pangalan, Reverend Aga. Kay Agapito man gud iyang ngalan tinuod, no? So Reverend Aga na siya ang mangulo ninyo. Unya, in kaso lang mga igsuon, kung naay mamatay nga sakop sa atong parokya. In kaso lang, no, di man ta mag-ampo nga mamatay. In kaso lang kung naay mamatay, unya ilubong, no, manginahanglan og pari nga magmisa. Palihog in-inform ninyo ang atong kumbento kay kami ang maningkamot nga mangita og pari gikan sa silingan nga diocese sa Tagbilaran. Nato mga manglabay mga tuig, mga ayo man tagpari, manghulam ta, pero karon di lang ta magsamok nila kay apektado kay sila sa linog, no? So in case of emergency lang, ato kami mangita og pari, kutob sa mahimo. Kung wala gyud tay pari makuha, again si Reverend Aga maoy magbindisyon o magbindita sa patay dinhi sa ato, okay? So inform the rectory. Sa katapusan, mga igsuon, nagkaduol naman ang atong barangay elections, no? I-postpone man pero nagkaduol na. Ako nalipay og dako, again, ato manggipahibalo ninyo nga aduna kitay ehemplo sa barangay nga magpatigayon og limpyo nga piniliay, ang barangay sa Laka dinhi sa Hagna ug ang barangay Kabungaan, no? Ato silang gihimo nga modelo lugar sa limpyo nga piniliay. Unya malipayon ako, magpahibalo asab ako kaninyo, aduna nay mga barangay nga naningkamot sad sila nga musunod sa maong panig-ingnan. So ubos sa dako kayo nga suporta sa atong COMELEC chairman dinhi sa lungsod sa Hagna, no? Si Attorney Madrona, nagsuporta siya pag-ayos sa mga kalihukan nga limpyo, pagpatigayon sa piniliay. Adunay mga barangay na nga nag-una, pananglitan ang barangay sa Luok. Naminaw pa ba mo? Basta eleksyon na kayo para magdi na mo maminaw. Ha? Ang barangay sa Luok, niduol na sila, nagpatabang sila nato pagpahiluna nga unta matabangan sila nga madasig nga malimpyo ang ilang piniliay. So na sila gihimong covenant, ilang gipapirmahan, ingon ana. So nindot na kaay na nga at least pagpaningkamot. Ang barangay sa Pangdan naghimo usab sa ingon, ang barangay sa Pahina, no? Unya bisan ang barangay sa Kanupaw, si Kapitan Bubong, nagduol ka nako, nagpahibalo siya nga naningkamot sad sila nga mapatigayon nila ang ilahang piniliay. So mga kalihukan nga ingon niini mga igsuon, atong suportaan, no? Dili unta ta magluya, no? Atong suportaan kini nga mga kalihukan nga susama niini kay nasayod gyud ta nga kini ang subay sa kabubuton sa Ginoo. Alang sa ubang mga barangay nga wala pa kahimo og mga paningkamot, ang ampo kami para kaninyo, no? And we pray for everyone, no? Ilabi na gyud sa mga bumuboto kay dili man lang ang angay maningkamot ang mga mulansar, kundi ang mga pumipili ang katawhan sa Dios. Katawhan pa ba kita sa Dios?
hinaot paunta. Kung katawhan kita sa Dios, then we will do what God wants in our lives. May God bless you always. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.